Watawa yung video ng hayop mo ako. Unig din na pagkakan mo si Rao. Naramok. Hindi ka Na. makikupigop ka na eh. Kasi pre mo tadi ang guno noon. Video mo ito sila. Pero Well, kayo na nagbuhay. Ano? Magayo nun kung ano. Ano daw? Ano si Bio? Ano naman na? Itsura ni Nixo. Video Ula na na. ula na Ulam nito mo. tingnan si Nindo ho. Video yun. Yan. Ginana ni boy. Karong kau tao. Karanjo arayon. Karong kau. Karong ko na kita. Unig tiyan yo. Latag mo dyan sa Pagkapon burbagongon naman kita. no, bagungon. Maritig ka mo ng bagongon ho. Na. Ginana me. Ay mabulut. Mabulut kayo. Tapos ang punga na. Ayan. Diyan sige ang kurot narunot. Isprasep. Ginana. Ginana. Thank you Lord. Masabawon na kayo? Pe. Ginana mo. Ikaw pa lang kita. Karing kita kay. Mga sumapay din suko. Kulang pa. Grabe niya eh. Ano yung bicon? Urag kang balawo na kayo po. TikTok. Aring gani mo orago. TikTok. Yung lang. Pungay ka mayo to uli alpeo. Sahara. Diyan kita ka sa inan. Kadot ka mayo to. Kuha na. Bicol. Bicol nga niya. Mayon Diyan ka sa ano? Dagat. Bro lang. Dugi. Dito ka naman? Diyan sa likod na pay boy. Sa dagat. Dagat yan? Engineer. So sa baba. Ito no? Engineer Usaita. Nagkaon na siya? Guwaps! Ay, naluto na siya kang ito kung maubusan. May dara? Oo, kumbaga. Uy, anong pusto tepe? Dahil mo ni mga pusto tulo. Ginana. Ginana me. Ako, dao. Garo. Maglutong si Pe. Ang klase kaya. Kaya mo daw. Ginana. Hindi ko maglog di. Ginana min eh. Santo lang ta. Dapat. Ginana ni Manong Nad. Bandaw. Sabaw. Dugi. Masabi. May makain din kini. Kaya iba man parang gurang-gurang na nasaro. Ginana ni Pe. Ay, ito ko video na ayo. Umuson mo kita ta. Pa naman. Dapat daw surusap na ta tamay madayo. Ako Ayun puso. Uy, ito talaga ang nangad. Madayaw? Kain. Dapat daw? Iglesia. Abay na English ito pasambong kita kaan. Mas kung mapailawon doon ng portable. Masarang mabangga.